Subaran. Mga gini. Bono. Adventure. Man kanal. Tara. Le. Hindi mga gamit ang punong diri Ano? Ay, kuando ba pa? Oo. Maak ba na, manungag ba na? Hindi man. Oo, ba? Hindi man. Manuwag. Gado. Manungag. Maagi naman ta. Hindi mo naman labot. Hindi naman labot. Hindi lagi. Tabok. Tabok mo. Sili. Di. Sili. Di. Tabok mo. Sili. Di lagi ang labot. Tabok na yun. Ganda. Tabok, padagan na yun. Dali, dagan na yun. 1, 2, 3, dagan na yun, padagan. Di lagi na mga labot. Pagdali. Hala, kadugin ni Ila. Guyura ng isa. Di lagi na yung labot. Ingin ko guyuran yung kibya. Ingon ko guyura ayog biyahe gibiya man nimo. Ingon ko guyura. Bukan na. Ingon ko guyura. Ay gibuya ano